O mahigara si Jiboy magdadaro. Dong, pasudlat tabi. Barangay Mabolo. Barangay Mabolo. Nga naman to sila nag-unaman. Kaya kinadali sa kuko nag-defend. Kadaghanan ni sa Mabolo eh. Daghanan kayo nila pila magbuo. Nani saya karang cinta ka konser Mura to ilang kuan, ba nila? Mura ilang dancing, mura ilang dancing. ang Ilang sila sa to. dancing tu.